Yun ang mga bro. Ganun din yata. Pakitingin nga bro. Ha? Kung ganun na, parang tabungi din. Sa akin. Sige, ganun na lang bro. Ganun na lang. Ganun mo na lang. Yan na lang sa'yo. Yan na lang. Ngayon, Facebook live na tan. Ayaw ko eh. Ayaw, dapat na. Parehas. iPad kasi gamit ko pa kanina. Pag nag-live ako. Yo, shoutout sa mga player. Ako, tinigtag ko lang ako. Hindi na pinaksip kang ko. Ay, tinigtag kang ko. Pero nakatayo ka. Hindi magano. Mabigat awan ni Skrilla.